Okay, arita na sa konflik. Ato pa rin ni aging simana, ako nang gitawgan, na busy in town, tungod atong, suspaita ning, muragom ni Klaro ning Cebu to World, eh. Nga, anak-anang migawide. Naloko na. Na eventually, kanaribang imigawide, pareha sa Mactan Cebu International Airport. Karon gibaligyas mga abuitis nga nila. Mura na sila kanang murag matadiro ba. Pero aritas precious bugas si Simbid ko Chairman Erwin ko kung ato ning pangutanon kay unsa ni katinuod nga ang Ivory og ang ganador tag 70 naman kunong kilo. Chairman, may buntag. May buntag kanimo dong Oscar ingon man sa ato mga suki nga tigpaminaw. Chairman, unsa ni katinuod pati kunong mahalas bugas kagahapon na istorya mismo sa Alvin. Mahal kayo dong mahal nyo kayo dong Oscar kanang kuan ba kanang ang pertigyong mahala ang lokal ang imported barato naman ang imported ang problema po, Nihit man kuno ang imported pod. yut nihit kayong imported nihit kayo Unsa hinungdan? Nga bago po ang gagubat dito, na pa may bugas nga mga imported untang naabot dire. Human gilibkas tong importation ban. Yes. Ang problema kay ang i-allocate nga bugas imported para sa Cebu, gamay ra kayo og kuwang kay sa panginahanglan, no? Kuwang gamay ra kontra sa una nga mga allocations. So, ang gibuhat sa ato ang mga wholesaler sa Cebu nangumpra sa lokal nga bugas sa Manila. Ang problema po kay ang bugas po sa Manila perti pong mahala unya limitado po ng abot kay ilog sa container van sa Manila, ilog sa barko nga kargahan, nga ba? So, isamot niya sa Manila mismo, mahal na daan. Hasta Mahal na daan ang pa lokal. ita. Now, Chairman, ato sang Yes. ari ko sa Sinako. Ingnon ako ganador o ganing unsa may laing brand ganador Ivory mo ni popular unsa may laing local rice nga Nasa merkado ron? itong unsa tong usa. Nay Palawan kita ko. Doon ay lokal katong Sakura. Sakura di ba na sa Japan, Hapon, Sakura. Dili. Ang atra Ikaw ra. Japan, maring ang atra Japan. Oh. Ang sako sa Sakura kuan kanang kung maabot sa Cebu, sulti sa mga wholesaler, kung mudawat ka sa Sakura, abot sa Cebu, ang presyo 3,000. Oh. Sa to pa, pila namang kilo na Chairman? Bali, ang mong puhunan na, mahok 600 tayo, no? Per kilo. Puhunan. Puhunan pa na. Per kilo ang mong puhunan, no? 61. Ang mong puhunan, balik ka mo na, 64. Kay, di naman paigo, kung mugilan sa lamig piso, di naman paigo. Kung mugilan sa lamig dos, di na sa paigo, kay, nagkamahal ang purang atong mga barayranan ba? Oh. Ang atong mga katabang ron, di naman mudawat og paniod to nga ang imong hatag 50 nga sudan kay So, di naman 80 paigo. namang hiwa. Wala lagi ni Oscar. Imagino ni mo na ha. Ang mo pakaon kasi imong katabang, imong helper og bulan to 80 ang buntag, 60 ang buntag, 80 ang udto, 80 ang gabi 240 na. Nya pastakon man nimo nagkatulo kay kadlawon sa buntag, udto og sa hapon. Mahapit na mo 300 na. Nya na pa entrance fee. Sus. Now, Chairman, pating gabihag yun. Ang kanang inyong kumprahon, akong iklaro daan sa mga tigpaminaw, kanang bugas inyong kumprahon, ingno na to, ibalik na to katong tag 3,000 ang kilo sa bugas nga Sakura. Pun-ana sa transportation cost, kana bang gitawag og plite? Sa matag, ingno na to, sa matag sako, pila man? Pila man? Di, kanang 3,000 ang sako, i-deliver na sa wholesaler ngadto sa among budiga. Tindahan. Okay. So, 3,000 ang sako, deliver na. So, apil na day ang kanang silbing plite. Ana? Manang ingon ko nga, pan, na umugasto, kami mo kuha mo, gasto ng mga 20 ang sako, ana. Manang ingon ko nga, magpuhunan mi og 3,050. Puhunan na, 3,050.
Pero, Chairman, So, nganong Luzon raman atong kuhaan? How about ang Iloilo? Di ba na ato? Rice Granary ko nos Visayas, karing Bohol, Apil. Unya ang Mindanao, nganong kanira man dito ang atong kuha ang bugas? Kuwang pong bugas dito sila, ng ilang local production kay Still. daghanon po dito mga farms nga wala nila gi-develop, gi-industrialize na. Na ako na naglinya na ko no, ingos Boss Alvin gahapon. Nagtanaw ganito ganiya. Naglinya ko no sa Quandias Carbon unsa may tsura na naglinya tinuod, Chairman? Wala Ang man, bugasan? walay galinya sa carbon, walay galinya, pero kuan, ang tao yun, mo pingit yun sa presyo. Sus paita. Kaya kami, no, kami doon sa Carba, no? Kami ba? Kami yung mga retailer, ang amo yun is buy and sell. Palit ni, Mm. unya, among ibaligya. So, kung pili among palit, among patungan sa amo ang kitaon para sa among gastuhan o para sa among kaunon, Mm. o na presyo ang among baligya ngadto sa mga konsumidor. So, Ang carbon Pero- mo'y labing baratong merkado sa tibuok Cebu ha. Ino na to Cebu. muna. Mo'y labing barato. Muna. Og 64 ang kilo sa inyong local rice. O sa maning 64 ganador or ivory? Minus-minus maning ivory gamay. Ang ivory na mo karon, layon ivory 65. Unya, ang katong ganador 70. tinuod si tinta gidi ay. Matay. Moro'y pinakamahal. Ang sakura mo ay Sa history. Sa history, moro'y pinakamahal. bastang paita. Ang sakura pila kilo. Ang Sakura, umaabot na rin mo, nana sa mga 64, ana, or 65. Ah. So, mahal kayo ang lokal. Pwedeng mahala, mao man gipasalig sa gobyerno nga aron kuno makapaldo ang mga mag-uuma, mahalon ang local rice. Ang imported German, kadtong Dunya Conchita, sa patong uban nga mga brand sa Asmin. Unsa na to? Pagpila namang sako ros imported ay og naa. Wala may, ang among baligya sa among imported, 50 ang kilo. 50. Wapa. Unsa na Pero ang nga problema, unsay brand? Kuan, ang brand kuan kanang Grandeur. 49. Oh. Jaguar. 49 namong Grandeur, 49. Jaguar. Jaguar, wala mi. Wala. Conchita. Wala, way konsita. Kuan ra, ang among imported, kuan ra. Grandeur, 49, dayon. Kuan, kanang, usa. Duha ra ang among imported, kanang, itong planters. Unsa man Among planters, din man ni gikan 47. German, Vietnam, Thailand. 47. Vietnam. Now, Vietnam. naaning grandeur o kanang planters, naani ron dihay dagang stock ninyo. Awal sa kay, taga-ara man sa 20 ka sako. Unya, 20 ka sako. Hurot na yun, tulo na kadlaw, tulo, upat kadlaw, hurot na yun. Unya, Ay, Ginoo. ang sunod na mong palit, si Mana na pod kapin. Kay dili man na nga schedule nga at ng Lunes niya. Sumad Lunes na pod. Usay, maabot mag at ng Merkulis. Ana, Pastang paita. Ang mais, dili kay dagang mga og mais, kani mga naminaw na to. Karan humay. Ang mga bata kani karon di nagamugbaon og mais. O na, amo up mais nya patungag buwan, humot kay ni kaudto. Oh. ini ang mais. Kay 48 mang mais. Oh. Unsa man katong 16 nga puti? This is rice puti. Stang grabe. Naunsa namin naputol noon. Naputol. Ang mais, dili ang mais ang linya. Di ano? Naunsa, history ni. Sa ubos sa administrasyon ni Bangag. Piya ni, naunsa naman yung tao ni. Ay, hastang luuya. Pasti na. Di ay, kaputing kahoy na, aming yapon. Ang ka na exhaust, kaputing kahoy ka ng balanghoy. Matur bang Manoy Jesus Junior Molo, Sakura. Sakura. Sirman, sorry, naputol ta. Ang mais pila? Biya. 40. 48. Katong puti lagi, katong numero 16. Puti nga 16. Ang 14. Wala may 14. Sus, gabiha niyo. So, unang higayon ni Sirman, nga niabot og 70 ang kilos, minudo ninyo din ha? Unang higayon. Kinilo.
Unahin gayon sa mga 40, hapit 40 katuig na kompanindag bugas. Biha, no? Si Tinta niya, ang sudan ron sa matag 500, 400 na sus paita. Karon panabot og ang kanabang 5% bitaw nga dili kayo branded. Ah, Karon panaabot og 3,000 ang sako puhunan. biha, no? Unya, man kanang mahibulong ka kay wala may gihimo sa una inigsakas presyo sa bugas ang task force sa Department of Agriculture, DTI, BOC, mag-meeting dayon unya ipatawag na yung tanan nga nganong ni mahal ang bugas, ay ng bugas niya ang CIDG mang ready to sila. Karon wala ron sila kay unsa may ready. Wa sa rondahon? Unsa may rondahon? Paita. Gabiha ni. So, kani chairman sa akong tanaw lang ha, sige na kung pangutana ninyo diha. Sayon kaya ang pagpamahal sa presyo. Gahi kaya ang pagpabarato. Agree. Dai. Karong Oscar, karong March, no? I think basin na late magut ang harvest ba, basin mo harvest na gid ang Manila Central Plain karong mga second week or third week sa March. Basin mo os o gamay. Pero No. kini gud no murag gituyo sa gobyerno nga mamahal ang local rice para pod ang mga farmers malipay sila kay mamahal na pod ang ilang palay. Oh, pero inaani ba nga kuan dili doon na may subsidy unta ang gobyerno para dili pod ang konsumidor ang farmer sa itong buhi og mayo ang konsumidor mas daghan man niyat. Ako may mabalansi German. Maampuri. Mao lagi na nga kanto kanang ang ilagot to katong rice tarification law giundang ang NFA dayon gihatag ang pagpa-import sa mga private sector sa bugti nga mo bayad gyud sila sa eksakto nga kanang bang buhisan sa customs para ang ilang kitaon nga buhis kanang ang kitaon sa gobyerno sa buhis sa mga imported rice ilang i-subsidize dito sa mga Ay sus. farmer. Naaman na atong naaman na atong Wala, RTL German katong rice tarification no naaman na magyapon lagi mo samot naman nila. Malaon naman ito. Sus Ginoo. Lagi. Naaman ay naman tong katong BBM ba binting bigas sa merkado BBM. Ay man to naa diha. Wala dong ay. Wala kabos sa carbon, wala kabos sa carbon. Mga tawa na tas kalago to diha. Sama niya. Hastang paitay ni. Sir Man, salamat sa time ha. Salamat kayo. May butag. May butag. Hastang gabi. Luuyas mga Pilipino. Mga komento ha. Si Cristiano